Init yung panahon, pero ari ta sa mga kahoy ba. Landong kayo, preskong hangin. Presko sa itong una. Kay dito sa unahan, sus. Mga babae makakita na ako, murag buang. Tungod sa akong kagwapo. Kabiha, kinig yung panganak tag gwapo ba. Lisod kayo. Dugo ko yung tag babae. Si pagtatangong shade, oh. Oh, grabe. Oh, kagwapo ginako yun. So, napay usag silingan na mo. Sos, grabe to bihana. Pakita ang pagpaa, pakita ang dughan. Bro, never, never. Di jud ko matintal. Abi nilang isiboy kita. Di ko inanang pagkatao. Sana Di ko inanang pagkalalaki. Nga, dali kayo madadaan ng paigat-igat ng mga babae. Sus, never. Ako gahi ko. Gahi ko maibog sa mga babae. Eh. Himilion sa guta kay. Na sa gutay. Panghambog ang atong kagwapo. Ah, ari ko di ari be. Ang among silingan man day na oy nga dugay na jud akong naibgan. Nag-apan lang jud kay di ko na siya maibog og babay. What? Unsaon man kan ina ko nga ako siyang makuha. Dugay na jud kong naibog ana niya ay sus sa una pa gyud. Kay gwapo man jud kay na siya gud. Gwapo kaayo niya. Ada pasta ganahan jud kay ko ato jud niya ay gusto jud ako nga ako siyang maangkon. Ah, sa ka kung buhaton ani no? Ah, basta ako ani siyang biga-bigaan. Oh no! Ako aning ikat-igatan aron di makuha nako. Akong duolon ko no be. Grabe. Ano kang gipagkatao kung gwapo sa? Mga babae makikita na ako mag-ilog. Sus, paita. Hi, amigo. Ay, sus, nana po ni silingan na mo. Sus, ikaw ba no? Good ba? Ikaw miga ba? Dili ka man sige. Biga-biga na ko oy kay adong nila isiboy kita. Unsa? Manggod di dugar mo sa naibog ng amigo. Ha, di na nako problema kung naibugan ako. So, niba. Ah, anto karon ho ko nagminyo kay gusto ko nga ikaw ako maminyuan. Ay sus, ako po. Gusto ko magminyo pero di sad ko gusto maminyo diha nimo eh. Nano ay amigo. Tanaw. Dili ka ganahan ani amigo. Oh no! Kani ba kini? Uy, may go si Junior ay. Sus, gitintal jud ko sina. Amigo, amigo. Yeah. Amigo. Gyud. Ya, amigo. Di po jud ka nako. Ha? Di po jud ka nako. Ay, di, oy, di. Di, jud, di. Kapag-sure. Di jud ko. Ikaw ba, nagdungag-dungag lang ka sa kalimuot. Sus, alimuot, alimuot kay panahon. Sus, nagdungag-dungag sa kanon sa. Ako itaw, garo makita jud ko kagwapo. Bukton pa imuha. Sus, abi ni mami. Ako, usa ko ka bodybuilder. No. Bodybuilder. Pag undang na ko bodybuilder, body odor na ron. Kahumot gyapon kay Ay, sus, ika ba? Ika ba? Dugay na tang silingan ni ba? Pero, abi ni mo no, bisig unsaon pa nimo og tintal-tintal ko. Sus, niva. Gahi, Sure, gahi ka? ko maibog. Uy. Sure, jud kami gub sige pakita na tika ani og kini. Di gyapon ka. Ay, sus, di mo no. Ay, sus. Kumuana ka ba? Ay, raig si Junior. Kilisod nagmulihok. Dili pwedeng mo isag gamay lang migo. Ay, sus. Di nyo pwede mo ambit, miga. Sus. Oh, ay, miga. Yung bakla. Oh, sus, ayaw. Ayaw to ni Tugyan. Sige. Sabi ni mo, miga. Sige, kung sao pa na nimo, di pabiga-biga na ko. Sus, di lagi ko matintal. Yung sam taong ka. Kapihasan kami go oy. Abi ni mo. Sus, abi na di. Hindi ko isi boy. Oy, naun sa taong ka. Masige kag biga-biga na ko. Kay bawo mo kung dili ka isiboy mo gani nga ako na lang jud mo duol nimo ba aron. Kuan madad jud ka kay gusto mo ikaw lagi jud ang ako mabana lagi. Alo? Sus, no. Dugay. Masige pa jud gunit. Unsa? Ayaw pa ginano oy. Unsa makita ta sa matong mga silingan diri abi lang. Uyab-uyab na ta. Sus, di sa kong inana ka. Kuan eh. Sa diin ang mga silingan migo ay nagtagda ng mga silingan. Nimo. Ang atong tagdon ang ako ang gugma diyan nimo ba. Jesus, gugma-gugma pa diyan nimo in unsam ta. Ako mangita sa kong kalibil sa kong pagkagwapo. Nga dili wala akong kagwapa, wala din ning level sa imong kagwapo. Grabe ha, sa kami go oy. Abi nimo no. Jesus. Sig sawa lagi nimo lagi. Di lagi ko badani mo no sa. Uy migo. Utang si mo alimpatakan nga. Ako ray makaangkon nimo. O ako ra. Sure ka? Sure jud ko. Ako ra buhaton ako ang tanan aron maangkon ti ka. No, sa grabe yun. Jesus, Ginoo ko. Sus. Sus, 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 kay Ginoo ka. Ko lang. Gani. Ay kapat ana ni. Ayaw lagi, ayaw. Di, gusto ko kung mama mahikap ani. Sus, Igo. Sus, pagpuyo oy. Unsa ka? Tungod mo ba ayaw na ko hawa day kay mangihi ko. Unsa? Si piga. Tay. Oh no. Adto gid lagi padong sa kalibunan lagi. Adto dito mangi ako aning unhan, ako aning lipton. Aron makita jud ako ang iya. Baw lang. Tuon ako. Sabay, tuon na jud. Di ulon bi. Wala. Nagtuto na. Wala, nagtangtang man yun. Mauna gid ni akong gipaabot ning makita na ko ang iyahan. Junior. Ah. Kalami sa iyang ihi. Parat-parat, init-init. Ano di ang lami sa ihi di ni akong miko di ay. Uy, unsa man kaya? No, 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 no.